Natala sa dakbayan sa Talisay ang duha ka disgrasya sa miaging Sabado. Usa niini naglambigit sa taxi nga giingong midasmag sa usa ka senior citizen. Anang report ni Marie Dumabong. Nahitabo ang pagdamag sa taxi ngadto sa senior citizen. Samtang anaa kini sa Daplin sa daan sa Purok Ranger, Barangay Puok, Dakbayan sa Talisay nitong Sabado sa buntag. Matod sa Pangulo sa City Toda, Joy Tumulak, nga napasok pa sa ilawom sa taxi ang senior citizen. Gingong sa kahadlok sa nagmaneho sa taxi ngadto sa Tapay-Tapay o Spider. Hinungdan nga mitipa sa Picas Lane ang taxi. Nga mo'y hinungdan nga nadasmagan niini ang biktima. Ang nagmaneho sa taxi, usa ka minor de edad, anak sa taxi driver. Sa pakisusi, gisugo matod pa ang 17 anyos nga lalaki sa iyang amahan nga ipakarwash ang taxi. Kanang 61 anyos, naglingkod na sa Dapisdan, naigo sa maong taxi, unya katong area dito na matay murag lupa. So, nalatayan gid siya, nadatugan gid siya sa taxi, ang nakaanghel niya ang katong lupa. Ang biktima nahulbot ilawom sa sakyanan sa mga sakop sa Talisay City Disaster Team ug nadala sa Cebu South Medical Center ug luwas sa delikado na nga kahimtang. Nagkasatura ang biktima ug pamilya sa taxi driver, apan manubag ang nagmaneho ug amahan niini sa LTO. Doon na pa'y posibilidad nga mohimo mi og report ngadto sa LTO regarding sa gihimo sa bata nga napay student permit. Ang amahan amo na pong gikulang attention sa operator. Oo. Kaya ang operator mismo mo ay mo disiplina sa driver. Samtang nalimbuhan kining truck di karga sa Daplin sa Cebu South Coastal Road at tubangan sa usa ka gas station at bang sa Talisay City Fishport. Kini human ang ligi sa truck nahog ngadto sa nalungag nga bag-o lang di ay gi-rehabilitate sa DPWH nga kanal. Pasado alas 9 Sabado sa gabi. Ang maong truck padung pasuod sa Fishport aron mo sakay og cargo vessel padung sa Bohol. Ang truck ang loaded og kapin sa usa ka gatos nga mga sinakong feeds. Nakita na karon nga ang ilang gipanggamit nga kon dili tibay wa nga kuan. Gamay ra nga bakal 10 mm lang. Dapat tanda na kay bago silang gihimo gamay butangan nila sayan nga di sa pwede patamakan. Di po na ko kabisado ang desira kay di gud taga diri. Ang pahinanti og driver na nga angol apan wa na sila magpadala sa tambalanan. Mato di Tumulak nga gitawgan niya gahapon ng DPWH aron sa pagtabang sa nalimbuhan nga truck o gahapon sa hapon lang napatindog na kini pagbalik. Oba ni Cleofer Lumayag, Marie Dumabok. Balitang Bisdak.